Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kaysama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kaysama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kaysama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kaysama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Kaysama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kaysama sa ulan, ginabubuang panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Mayong adlaw sa tanan, ako nagalaom og nagaampo nga namo karon sa maayong kahimtang ug asa man mo karon ibutang sa Ginoo. Sa dili pa ta magpadayon, magampo sa ta.
Ginoo, salamat nini nga panahon Lord God nga mong gihatag. Takos kang pasalamatan, takos kang daygon Ginoo sa matag yugto sa among gininhawa, sa matag yugto sa among kinabuhi o Lord God. Again Lord, kami mapasalmaton Ginoo nining kahigayunan nga din makatuon sad kami sa imong nga pulong. Lamdagi Ginoo ang matag kasing-kasing ug unahuna din amo kaning masabtan og among maaplikar amahan. Tabangi kami o Dios nga among ma-apply kini mga mensahe sa amo ang pagsunod diha kanimo o Dios. Daygon ka ug pasalmatan ka sa walay katapusan. Amen og amen. Now karon sa bulan sa Hulyo, July, aduna kitay bag-o usab nga series humanata pa sa niagi nga buwan binulan nga series Running the Race. Karon nag-shift na pud ta. Og ato ang sugdon sa January to June nagisgot kita og personal growth mo nang nahisgotan nato ang fruit of the Holy Spirit about sa personal nga growth, mga character anana. So karon sa July hangtod nga pipila ka mga bulan usab nag-shift na pud ta about sa discipleship. Nahuman na ta sa personal growth nga pwede na tong ma-apply sa ato ang ingon nga disipulo or discipleship. O karon ang una natong paghisgutan karon nga bulan, karon nga unang semana, karon nga unang nga Domingo sa bulan sa Hulyo is mo ang kaning discipleship, ang cost of discipleship, the cost of discipleship. Ang ato ang passage to ang makita diri sa Lucas 14:25 hantod sa 35. Lucas 14:25 hantod sa 35. Ako ang pagabasahon og kung aduna moy mga Biblia, palihog usab ko og pakli og basa sunod kanako. Lucas 14:25 hantod sa 35. Dihay dakong panon sa mga tawo nga mikuyog kang Hesus og miatubang siya kanila og miingon, kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan og inahan, sa iyang asawa og mga anak ug mga igsoon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinud-an. Ato aning sabton sa unahan 27, og kinsa kadtong dili mopas-an sa iyang krus og mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinud-an. Kung usa ka ninyo maglaro pagtukod og tore, tun-an una niya kini og iyang bana-banaon pila ang magasto aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikapahuman niini. Kay kung dili niya buhaton unya dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang patukuranan, biayon unya siya sa tanang mga makakita sa gisangputan. 30, og miingon sila, kining tawhana nagpatugatungag tukod og tori apan dili di ay makahuman niini. Kung ang usa ka hari, lain nga example, kung ang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo magigubat batok sa laing hari nga adunay nga may 20,000 ka sundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, magpadala siya og mensahero og sa pagtagbo sa maong hari, samtang atoa pa siya sa layo aron pakigsabot alang sa kalinaw. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kung iyang biyaan ang tanan nga anak kaniya. Ang asin maayo apan kung kini kawad-an sa iyang kaparat, dili na kini maparat pag-usab. Dili na kini mapulos sa yuta o magamit nga abono kung ilabay lamang. Busa pamati kung may dalunggan kamo. Sukad pa sagsugod ang mensahe, ang kaning libro sa Lucas, ang kaning gospel sa Lucas. Si Lucas nag-focus about sa kaning importansya sa paglakaw diha sa pagtuo, dili matinuohon. Now, atong makita diri na ay dako kayo nga major nga tawag na tog chef, dako kay nga chef diha sa Lucas 9:51, in which si Ginoong Jesucristo nibiya sa ministry diha sa Galilee og niadto siya sa Jerusalem, in which atong makita is dito nagsugod ang si Ginoong Jesucristo ang pag-antos, iyang kamatayon ug iyang
banhaw. Mo na ang major shift nga ato ang makita diri. Og sa Ginoong Kristo nag-remind nga ang kalibutan nag-rush, nagdali or naghandom sa iyahang pagbalik. Mo nang kita, remind ang Ginoong Kristo nga andam kanunay, to be ready kanunay, nagtuo og magserbisyo sa tinuod nga Ginoo actively, dili kay lukewarm or sunod-sunod lang, kundi actively nga nagsunod og nagtuo ni Ginoong Kristo og kadto usam wala pa nituo ni Ginoong Kristo, dili pa ulahi ang tanan nga makig sama sa hari, nga makigbatok or hatag ta og kalinaw between sa katong wala pa nituo sa Ginoong Kristo og ngadto sa Ginoo. So now, naghisgot usab diri about sa discipleship. Ug atong makita diri ang kaning tunun-an. Saon man or unsa man ang cost, unsa man ang kapalit mahimo kang tinun-an ni Ginoong Hesukristo. Worth it ba nga mosunod ko ni Ginoong Hesukristo? Unsa ba ang kining giingon nga mahimong tinun-an ni Ginoong Hesukristo? So adunay duha ka butang nga atong pagatan-awon. Duha ka butang sa ato nga passage og ato ra nang irantro ang katong mga bersikulo og ato nga sabton sa ilang nga context og sa ato nga pwede ma-apply. Ang prinsipyo nga pwede ma-apply sa ato. Duha ka butang nga ato ang makita. Una, ang discipleship kay tawag siya ingon para adunay allegiance or like loyalty, allegiance or surrender na ginana. Ikaduha, ang discipleship ingon nga tinun-an is tawag siya para sa pagsakripisyo. Nga ikaw ako nakadungog sa mensahe sa Ginoo karon. Worth it ba nga mo-sacrifice ka? Worth it ba nga mo-surrender ka? Worth it ba nga biyaan nimo? Mo na nga ato ang tan-awon diri nga gisulti ni Ginoong Kristo og ato ang sabton. So una, ang ingon nga tinun-an or disipulo or discipleship nagtawag para sa allegiance. Makita na nato diri sa ato nga bersikulo, sa ato nga passage sa Lucas 14:25 hantod sa 27. So now 25, dihay dakong panon, daghang mga tao, sa mga tao nga may kuyog kang Hesus og miatubang siya kanila og miingon. Now, tong makita diri ang senaryo nga daghan ng mga tao nikuyog ni Ginoong Kristo, nisunod ni Ginoong Kristo. Siguro og naata ngadto, kuyog siguro tag-apil, pero wala sila nasayod kung unsa ang tinuod nga pagsunod, unsa ang tinuod nga pagkuyog ni Ginoong Kristo. Makita nato diri nga na mga tao na ay mo reject ni Ginoong Kristo, na ay mga tao nga sunod lang niya pero nitamay ni Ginoong Kristo, na say ni sunod ni Ginoong Kristo nga tinud-anay nasabtan niya kung unsa ang kaning tinun-an or disipulo ni Ginoong Kristo. Atong makita diri sa bersikulo 25, kadaghang mga tao. And then, niatubang si Ginoong Kristo, iyang gisultian ang mga tao. Mao ni ang gisulti ni Ginoong Kristo kung unsa ang pagsunod, kung unsa ang tinud-an nga pagsunod ni Ginoong Kristo. Sa 26, kinsa kadtong moari kanako or mosunod kanako or mo follow or mo obey ni Ginoong Kristo nga dili magdumot ato aning sabton kung unsa ni ang context nga gi-apply ni Ginoong Kristo. O sa English pa ni hate na kasilag or pagdumot nga dili magdumot sa iyang amahan og inahan, sa iyang asawa og mga anak ug sa iyang mga igsoon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinunan. Ato ning sabton tungod kay basig pwede ni gamiton sa or ma-apply nato nga i-justify na to, oy pwede ra day atong i-hate ang atong mga ginikanan o dumta na to managanan. Dili. Kung dili sa disciple or sa ingon nga tinun-an ni Ginoong Hesukristo. Atong makita diri now. Unang butang atong makita diri si Ginoong Hesukristo nag-ingon diha ingon nga pamilya na ay amahan, inahan, asawa, anak, basically pamilya na siya. Nag-build og relationship na atong makita diri na ay relationship. Now, ang statement ni Ginoong Hesukristo diri nga dumtan dili nagpasabot or hate, dili nagpasabot nga offensive siya sa mga nakadungog, kundi baliktaran siya kung imuha nga pamilya, kung imuha nga ginikanan amahan is mo'y mugunit nimo para dili ka makasunod ni Ginoong Kristo. Mo na nagpasabot nga dili nimo sila tagdon or dili nimo sila
sa may lain nga dili harsh nga word nga tong gamiton sa Bisaya nga pulong is murag dili nato ibutang nga pansinon tungod kay sila makaangin sa pagsunod ni Ginoong Hesukristo. Ang pagpasabot nga hate or pagdumot dire tong makita dire nga naa siya sense nga decisive rejection kung unsa man ang nakig-compete nimo sa pagsunod diha ni Ginoo or makig-compete nimo sa allegiance ni Ginoong Hesukristo. Now, ato ang masabtan diri mura siya hyperbole nga paggamit ni Ginoong Hesukristo nga instead higugmaon nato ang pamilya, instead nagingon pagay higugmaay mong kaaway, wala gali ningon nga i-hate imong kaaway nya kari kay i-hate ang kaning og kinsa ang makig-compete sa allegiance nimo ni Ginoong Hesukristo. Now ato nang makita diri sa kinabuhi ning Jacob ug ning Esau. Mao ni ang pwede na to mga apply kaning hate or pagdumot. Now gipili ni Ginoong Hesukristo si Jacob nga si Esau unta ang firstborn, di ba? Mo nang ang atong makita diri is gisit aside kung kinsa ang mo compete para sa allegiance diha ni Ginoong Hesukristo. Na makita nato sa versikulo 20 city og kinsa kadtong dili mo pas-an sa iyang cross og mosunod kanako dili mahimo nga akong tinun-an. Now atong sabton nga familiar kay ni siya nga site ang kaning pagpas-an sa cross, no. Familiar kay ni para sa mga Hudyo sa ilang nga panahon. Familiar kay ni nga under sila sa Roman nga occupation or Roman nga empire nga magpas-an og cross. No, nag-shocking kay ni siya og kanang na siya'y connection nga aduna kay criminal nga offense or criminal execution ngadto sa messianic nga promise in which mato nakita nato sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo nga murag kriminal si Ginoong Hesukristo apan nada dira ang saad. No, makita nato ang mga piniriso kay or na mga kriminal is mao na ang ilang buhaton magpas-an sa ilang nga cross. No, mura sila soroy or sa may laing term ana isoroy or ilibot nila mura bag ulaw kayo like na ulaw kay magpas-an ka sa imong cross mura bag ikay nagpas-an sa kagalingon nimong lungon like inana nga pagkasulti sa ato ang nga context. Now so kana nga image kana nga scenario nga atong makita dira nga magpas-an sa cross nagreflect na siya sa kagalingon nga self denial nga dili siya self denial kundi humiliation siya pagpaubos siya og sacrificial death. I mean, aside man ka nga pas-an sa imong cross nga nag-abot nimo sa unahan ikaw may ilansa nga inana usab ang Kristohanon ang disipulo ingon nga tinun-an ni Ginoong Hesukristo nasayod ka nga maabot sa unahan ikay ilansa nga nga kahoy nga imong gipas-an. So now nag-reflect siya sa humiliation o kaning sacrificial death sama ni Ginoong Hesukristo og kana nga cost andam bata mosunod ni Ginoong Hesukristo. Ato makita din ang application sa kaning nga bersikulo, kaning allegiance, the discipleship, ingon nga tinun-an ni Ginoong Hesukristo, mosunod ni Ginoong Hesukristo. Makita nato nga naay allegiance, pag-surrender, pagsunod, ingon man hantod sa sacrificial death, hantod man sa kamatayon, nagsunod ni Ginoong Hesukristo. Ang application nga itong makita dire, ingon nga ikaw ug ako, sumusunod ni Ginoong Hesukristo, is at wala tay laing authority nga atong dawaton nga mas labaw sa authority ni Ginoong Hesukristo. Authority ni Hesukristo. Authority sa Ginoo sa Ginoo. Now, muna ang ato nga batunan nga kasing-kasing o ato nga sayran nga atong Kristohanon nga pagkinabuhi, atong Kristohanon nga pagsunod ni Ginoong Hesukristo is dili ni siya joke-joke, dili ni siya nga binuang lang, kundi nakasalalay hangtod sa imong nga kamatayon. Mao na ang dako nga pangutana dira, worth it ba ang cost sa pagsunod ni Ginoong Hesukristo? I-deny ka, i-reject sa kalibutan, apan mabot sa katapusan nga maadlaw. Sa ato apa nga istorya, kinsa ang katapusan nga katawa. So again, ikaw ug ako nga nasayod sa kamatuoran, disipulo ni Ginoong Hesukristo,
wala tay lain authority or kaning allegiance nga nga atong dawaton nga mas labaw pa sa authority ni Ginoong Hesukristo. Mabot sa punto nga bisan sa atong kagalingon, atong ihit, atong dumtan atong kagalingon tungod kay dili kita ang masunod, kun dili masunod ang kabubuton ni Ginoong Hesukristo sa ato ang kinabuhi ug maunay tiunay nga tinun-an o tiunay nga sumusunod ni Ginoong Hesukristo. Dumtan man kasatanan padayon sa pagsunod ni Ginoong Hesukristo. Now, ikaduha nga butang. Punto nga atong pagatan-awon. Ang una kay discipleship nga tawag siya ingon nga nay allegiance. Ikaduha, tawag siya ingon nga sakripisyo. Na ato nang mga basa diri sa 28 hantod sa 35. Again, ato gapon ning irantro matag bersikulo. So now, bersikulo 28 hantod sa 30, kun usa ka ninyo naglaraw pagtukod og tori or tower, tun-an una niya kini og iyang banabanaon kung pilay magasto aron sa pagsuta kung igo ba ang salapi nga ipakahuman niini. Kay kun dili niya kini buhaton unya dili mahuman ang tori tapos niya ipakahimutang ang patukuranan biayon unya siya sa mga tao nya makakita sa unsa ang kanang iyang tori na human og moingon sila kining tawhana nagtuga-tuga jud og tukod nining tori apan dili di ay makahuman niini. So now tanaw nato ang kaning prinsipyo ani unsa ang kaning sacrifice. Natoy kaning tori, natoy katong hari nga sundalo. Now, atong i-count ang cost sama sa pagtukod og balay or tori. Kanang worth it ba ni nga cost nga 2 million nga balay nya payagra ang nahuman 2 million nga kuan 30 ka sako daghan kay kabilya nya adra sa baboy ang nahuman worth it ba cost worth it ba siya sa imo ang gisacrifice mo sa niya atong makita sa prinsipyo sa ingon nga tinun-an discipleship ni Ginoong Hesukristo. Now makita nato ang requirements diri nga si Ginoong Hesukristo nag-encourage kinsa ang mosunod kaniya. Tanaw nato ang kining tulo ka illustration. Una, is katong unfinished nga tower. Ato usa nga tan-awon nga kumusunod ko ni Ginoong Hesukristo makaya baghanin nako no basig mobalik ra ko sa kalibutan unfinished tower. Ikaduha is kanang unsuccessful nga army. Ato makita nato sa bersikulo 30 ug 32, 31 hangtod sa 32. Na ay army na ay king nga 10,000 lang iyahang kuan army nya ang iyang kontra ka 20 yan ba naman worth it ba nga makig-away ko niya or makig-peace na lang ko unsuccessful nga army. Ikatulo is kaning flavorless nga wala na flavor sama sa imong kinabuhi kung wala na kay bili flavorless nga asin wala na ibili kung walay flavor ang asin wala na gamit murag na nga pagka istorya. So now, sa versikulo 31 ug 32, kung nang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo, makigubat batok sa laing hari nga may 20,000 ka sundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, magpadala siya og mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang ato pa siya sa layo aron makigsabot alang sa kalinaw. Now, ang katong hari, atong makita diri, ang measurement sa kusog, kaya ba ni sa ako nga 10,000 og batok sa 20,000? Mao na ang prinsipyo nga ato ang nga makuha. Og dili na to kaya, makig-peace na lang ta, peace talks na lang. So, the same sa Proverbs 20:18 o Proverbs 24:6, in which kani usab nga higayon kay si Herod Antipas is recently lang nga napildi sa war. Mo nang sa mga tao nga nakadungog, di ba? Sa Ginoong Hesukristo, daghang mga tao nga nagpanon, nagsunod kaniya, and then gisultian ni Ginoong Hesukristo. So kanang relatable kay ni sa ilahang situation kay bag-o lang napildi sing Herod Antipas sa Roman nga vassal. So ang image nga tong makita diri, worth it ba nga makigkontrata sa Ginoo instead makig-peace na lang ta sa Ginoo? Kinsa man ta ikumpara diha sa Ginoo? Mosunod na lang ta sa daghan kayo nga army
or makontrahon gid nato ang daghang mga army. So ikaw ug ako bisan pag magtapok ta tanan dili ta magakontra sa Ginoo. Discipleship ingon nga tinun-an apil dira ang sacrifice. Dili ulahi ang tanan nga pwede pa ta makahatag og kalinaw between kita og sa Ginoo. Musunod ta sa Ginoo. Instead makigbatok ta diha ka niya. So now, nasayod nga kung musunod ta sa Ginoo, daghag mga persecution, daghag mga problema, daghag mga masugatan sa kinabuhi sa pagsunod diha ni Ginoong Jesucristo. Og kato mga tawo nga naminaw ni Ginoong Jesucristo is na-aware nang sila tungod kay dili lang kay ang pagsunod nila Ginoong Jesucristo kay ang uban ilang gi-after is siguro is maayo sila. Siguro kay nailibre pagkaon kay 500 daghag mga rason dili jud tinud-anay nga nagsunod ni Ginoong Hesus-Kristo. Now sa bersikulo 33 sa samang pagkaagi walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kon iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya. Ikaduha, lain nga principle nga atong makita dire atong i-give up everything. I mean, nataw ta diri nga kalibutan nga hubo ug mo balik ta sa yuta usab nga hubo. Mao ni ang ato ang kung unsa ang pagtan-aw nato ni Ginoong Hesus-Kristo. Tungod kay ingon kita tinun-an mo under ta sa iyang nga lordship and then ato ibutang sa atong kagalingon nga wala man tay even atong kinabuhi gali is dili ato So i give up everything diha sa pagsunod ni Ginoong Jesucristo. Sayon sa istoryaon, panlisod siya buhaton. Ingon nga tao nga kita. Ug atong makita diri wala ang word diri nga gigamit ni Ginoong Jesucristo sa Greek kay apotasitai. Apotasitai meaning farewell. Kung iato nang i-apply sa person, manita na biyahe na dili na mo makita farewell. Example ganin ay atong membro sa pamilya or nga mawala na physically is farewell or na mo biyahe nga layo is farewell. Mao na ato ang nga gamiton. Apan kung butang is pwede na to ma-apply nga renounce. Dili ta ang tag-iya, this is not our possession. Renounce. Ug mao na wala nagsulti si Ginoong Jesucristo diri nga sa kaning nga bersikulo nga ibaligya or ipanghatag, which nasayod ta nga naasab nga bersikulo tong batan-on nga dato nga nana musunod kanako na sa Ginoong Jesucristo ibaligya ang imong katigayunan o ipanghatag ngadto sa mga kabos. Apan diri wala nagsulti si Ginoong Jesucristo niya na mga pulunga kundili renounce. Apotasitai, meaning farewell, renounce. So, inana, i-give up na to ang tanan. Tungod ka at the first place, dili masad kita ang tag-iya. Muna, dako kayo nga sakripisyo. Umusunod ta diha sa Ginoo. No, ang application nga itong makita diri nga, pwede na itong nga ma-apply. Nga atong batunan, nga sa Ginoong Kristo, mo tag-iya sa tanan, og mo under ta niya og wala tay bisan unsa nga atong kuptan makumot wala tay kaning inward nga kaya nato ba kundi sa Ginoo tanan sumukomit ta ni Ginoong Jesucristo magigseryoso ta sa pagsunod ni Ginoong Jesucristo mo surrender ta ni Ginoong Jesucristo i-give up na to ang tanan tungod kay wala masaya ato diha ni Ginoong Jesucristo para sa kahimayaan ni Ginoong Jesucristo. Daghag mga away, daghag mga gubat, daghag bisan unsa nga atong masugatan sa ato nga kinabuhi sa pagsunod ni Ginoong Jesucristo, atong una-unaon kinitanan para ni kang Kristo. So now, sa bersikulo 34 o 35, ang asin maayo, apan kung kini kawad-an sa iyang kaparat, dili na kini maparat pag-usab. Dili na kini
magpulos sa yuta o magamit nga abono kundi ilabay na lamang. Busa pamati kung may dalunggan ka. Now, nibisan kinsa nga magsunod diha ni Ginoong Jesucristo. Unya naa sa under sa persecution, under sa mga problema, og maabot nga murag ibutang nato nga ma-burn out ka or mawala ta ni Ginoong Jesucristo is or mobiya ta kung maabot ang mga pagsulay, maabot ang mga problema is mobiya ta ni Ginoong Jesucristo. So sama gipakasama ta og asin nga mawad-an og kaparat. Mo nang ato usab nga hunahuna musunod ta ni Ginoong Jesucristo. Worth it ba ang cost of discipleship? Worth it ba ang cost ingon nga mga tinun-an ni Ginoong Jesucristo? Basig maabot ang problema, kawad-an ta sa ato ang kadasig, kawad-an ta sa ato ang sa may ato ang makaya. No? Ang ato application usab nga makita diri ato ning sa katapusan nga bersikulo, kung may dalunggan ka mo, pamati. Tungod kay kini, seryoso nga butang, nakasalalay, dili lang kay kini nga kinabuhi nato, kundi ang sunod nga kinabuhi, ang eternal life nga uban sa Ginoong Jesucristo. Naa diri ato nga desisyon. Dili na inigkahuman nato niini. Ulahin na ang tanan. Karon ang yugto sa ato nga kinabuhi, magdesisyon nga mosunod sa Ginoo or dili, mahimong tinun-an sa Ginoo or dili. Now, ito nang mabasa dira sa ugon sa mga pangbuhaton, mabasa nato sa diha sa Lucas 14:26 nga at the first place magbaton jud ta og relationship diha ni Ginoong Jesucristo. Og atong hinumduman nga wala tay personal nga possession, wala tay ginatag-iya diri sa kalibutan, kundi under ta ni Ginoong Jesucristo. Under ta sa iyang allegiance ug kana nag-require og daghan nga mga sakripisyo sa atong kinabuhi. Sa atong buhaton, ingon nga kita karon nakadungog sa mensahe sa Ginoo, dili ta magpakaluya, dili ta like ingnon ta nga tapulan diha sa pagtuo nga dili lang kay taman lang nga nagtuo ta ni Ginoong Jesucristo, apan nagbuhat usab ta ingon nga tinun-an ni Ginoong Jesucristo. Nagbuhat ta sa mga butang ingon nga disipulo ni Ginoong Jesucristo. No, dili siya murag assignment lang nga letter na lang na unya na lang na, dili siya ingon nga nana nga assignment lang, kundi natay kinikinahanglan nga buhaton, natay mission nga i-accomplish. Wala ta nag harvest og mga flower, kundi naata sa domain ni Satanas, which mao ang kalibutan, naata sa lugar ni Satanas nga atong i-overthrow ang buhat sa pagkadaotan ug mobarog ta diha sa kamatuoran, mobarog ta ingon nga nagsunod ni Ginoong Jesucristo. Sugdan nato ang atong kinabuhi nga nag-demonstrate kung unsa ang disipulo, kung unsa ang sumusunod ni Ginoong Jesucristo. Now, wala ko masayod sa matag usa sa inyo ang kinabuhi ug unsa mo ug ibutang to unsa mo nga level sa disipulo, unsa mo ang personal relationship diha ni Ginoong Jesucristo. Wala ko masayod apan ikaw nga nakadungog sa mensahe karon. Ito nang i-refresh ang commitment diha sa Ginoo. Ingon nga disipulo, ikaw nakadungog sa mensahe sa Dios, ingon nga disipulo sumusunod ni Ginoong Jesucristo. Magbuhat kung unsa man ang mando ni lordship, under sa lordship, na atay, di na ito kalimtan nga, na atay allegiance, na atay surrender diya sa Ginoo, walay atoa, under ta sa Ginoo, ug nag-require na siya mga sacrifices, daghan. Nagingon ng Biblia gani nga atong bag-o lang natong nahisgutan is sacrifice, even imong kaugalingon, i-give up nimo ang tanan tungod kay pasan ka sa krus ni Ginoong Jesucristo. Wala ko masayod sa matagusan nyo kinabuhi, pero nagampo ko nga kamo inubanan sa tabang sa balang Espiritu Santo magpadayon o pagsunod ingon nga tinun-an ni Ginoong Jesucristo. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong mga pulong, Ginoo, nga nag-remind ka namo nini nga mga taknaa nga diri sa kalibutan mao ni ang domain, lugar ni Satanas. Liguna kami, Amahan,
ingon nga imong mga tinun-an. Tagay kami kusog para mobarog unsay kamatuoran. Tagay kami og lamda Ginoo sa matag-usa namo kakasing-kasing nga among ma-identify amahan kung unsa ang matarong, kung unsa ang daotan. Tagay kami discernment og kaalam Ginoo, ingon nga imong mga disipulo sumusunod kanimo o Dios. Ginoo, nagaampo ko sa matag-usa karon nga tungod sa imong mensahe. Wala ko masayod aman sa ilang matag-usa kinabuhi apan i-bless sila, i-keep sila nga makapadayon usab sila amahan sa pagsunod diha sa imuha nga kabubuton o Dios. Magsunod ingon nga imuha mga tinun-an amahan, mag-alagad og magatuo diha kanimo. Salamat o Dios. Takos kang pasalamatan. Dalaygon ka sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. We invite everyone to be a part of our regular Bible study groups. Speak with our pastors or church leaders to learn how you can get connected. Our prayer meeting will be on July 24th at 8 p.m. Let us come together in faith, seek God's presence, and lift up our prayers as one family in Christ. Ladies, we invite you to our Women's Bible Study on July 11th at 10 a.m. to 11:30 a.m. Come study God's Word, encourage one another, and grow together in faith and fellowship. Don't miss our Adult Sunday School every third Sunday of the month from 1 p.m. to 2:30 p.m. Our topic for 2026 is Christian Ethics, led by Reverend Daniel Wong. Lunch contribution is 100 pesos. Register before July 19th. Calling all couples. We're inviting you to our Couples Fellowship on July 25th at 6 p.m. A special time of connection, encouragement, and growing together in faith and love. Calling all youth and young adults. Join our Next Gen Fellowship right after the 10 a.m. Sunday service. This is a place where you can connect with friends, grow in your faith, and walk together as the next generation of believers. Let us continue to honor God through our faithful giving. Tithes and offerings may be placed in the offering box located at the back. Don't forget to follow our Facebook page to stay updated on church events, announcements, and upcoming activities.